Sige, ato ipabasa ni kuna. Sugod na ta? Dahil, sugda na to ni. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, nga bulawan o plata o bato. Nagigulit, gulit pinaagi sa kahana sa tawo. Okay, 30 Phil. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinulsol. Nakarawa igsoon. So niyon sa 29, di mo mabasa diha nga dili daw nato pakasamahon ang atong Dios nga galagar sa langit ba. O mga larawan sama sa tunay pangalan Dagway sa mga larawan. o dagway sa larawan o Bulawan, bulawan, plata, plata, usa may bulawan, budha o plata. O bato. so dili nato pakasamahon kuno ana ang atong Ginoo. Kunya nasa 30 unsa wala na tanawa sa Ginoo atong pagka-ignorante. Sa una mao man ni atong ituan. So baksa ato pa itangtanan ani ignorante sa una sa pastor, ignorante kuha na sa una. Apil bagani ko kuha na. So insa importante nga maghinulsol. So kani diri topic nato karon apil ni sa paghinulsol nato. Kay mao gud atong gisimbahan sa una. So ato siya hinulsulan. No? Pero wala sabta nga isalikoy ka sa Ginoo kay gisabot niya ang atong pagka-ignorante. Di mangguta mo susi kay pulong sa Ginoo sa una. Muna nga magsalig ra pulaman ta mo sa gisulti sa leader sa una sa mga kasimbahanan. Nya dili man nila sad kilo ng Dios. Dili nila tandugon kay ng Dios. Saga dito San upat ka gospel, San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan, dito ra mo kuha wali. Di gyud mo kuha kayo aning mga na maigo ng Dios. Maigo man sila. O munang maigo man sila. So ita pud ignorante ta. No. Muna ang saga na tapos palibot na yung mga ignorante ini muna mga suko sila. Kita sa una mga suko mga ta. Balihan gani tagamay nga dili pataluto sa pulong sa Ginoo suko man dayon ta. Iko nang atuang libulto. Okay, wala mo na madungog dito sa una. Sa una, wala mo madungog dito. Wala mo na basagos kang god. Kuna sa Isa una. makanikantud karon kay mamay ilang ituhan. Wala madungog. Wala madungog nato na. Dili madungog sa mga member ba. Una maka-encounter og ano ngiso ba. Muna mo na ignorante taon ta. Mirante. Unya apil na sa paghinulsol sa diyang na abon agita. Apil na sa paghinulsol. Sige ato ipadayon. Tunjuan, tanaw natin sa pagigsulti dili. Apan ang mga larawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway nga mamumuo, ang mga makigilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag Diyos, o ang tanang bakakon atang gayog sa linaw nakalayo o asopre nga mao ang kaduha kamatayon. Okay. Sa ato para diha sa 21 gipadayag putso. Giistan dito nga ang pagsimbang Dios apil siya sa kandidato nga ikalambo sa linaw nga kalayo. Mao ganing 30 apil sa paghinulsol ang pagbiyak sa Dios. Kay kung dili ta maghinulsol, nga once na nabunagin ka, di ka maghinulsol, maapil ta katambo. Kunin rumini, nga apil diha ang Dios, ang pagsimbag Dios, o ang pagkabaka kung apil diha. Siyam ka po kandidato na. Ito mga talawan, nilamatis pulong sa Ginoo, kita sa una, talawan kita. Na ganing padulong dito sa tuwang pulong Ginoo, nirado rin ta. So, talawan kayo ta. Pero ngay tagay, di ko dito manalaw. Diba? Balik na kita itong kinabuhi sa una. Pulong sa Ginoo, mga hadlok ta. Apil na diha. Kana mga talawan, kana mga nagsimbag Dios. Muna nga maghinulsol ta. Onya, kita pagkaroon ng kabati ini, di po nato dayon ay panugilon atong nagsimba. Labi na kayo pagod sila na press ninyo. Uy, ako kato po na dayon iwali nila ba? Inik-ulit na ito, wala, may pirno ko na mo yung si pastor. Now, nadrio, ipadayag. Ayaw kay na. Dili. Maawayan juga. Masawayan po ka. Muna nga, step by step kani nga matudlok. Kailangan po sila bersikulo nga ikon na iyang punta. Nga, kontra ng punta na yun. So, ikaw nga nakabalo ini, kita rin ma-adjust, dili sa gyud sila.
Nya ayaw lang yung ina sila nga maipiro na mo anak kay buhi pa biya sila. Oh, tabi kay panahon nga maginulsol na sila pres nato. Sa una, naginulsol man ta. Namiya man ta ani. So apil na ha. Numdumi nga apil na sa kandidato nga ikalambog. Dire. Sunod ta. Inaagi kaninyo ang Israel na tungod sa Ginoo mikaylab sa Macedonia o sa Akaya. Mikaylab sa sikaragdapit ang balita ang tungod sa inyong pagtuo sa Diyos. Bisa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Sila mismo ang balita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo o nga mibiya ako sa mga Diyos aron pag-alagad sa matuod o buhi nga Diyos. Kaning mga kani Tesalonica lugar ni. Pasal to bahantian nun. So ang Tesalonica naay naugbok na simbahan. Naugbokan og simbahan basantian nun, naugbok ang simbahan. So ang mga katawhan diya nga natudloan sa Tesalonica ni Apostol Pablo, nagkuan sila sa wa nagyunamo. Grabe salamat kayo sa inyong kuan jud kana wa kini yung mupunggi mi nga musangyaw sa mensahe kundili namiya hinuon mo sa Dios ug nagsimba na sa matuod nga Dios. Ha? So diha ang mga Kristiyano diha namiya. So muna kita painungsulon, pabiyaon kay naa diri ang unang Kristiyano na sa Tesalonica namiya. Sa Tinuod aw kanang dito sila ni simba sa tinuod nga Dios. Kani mo ni atong gilagaran karon. Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob. Dirita. Tan-aw nato ang tumlo. Ay tumlo ni. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga ana ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba nini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. O kabubhuan. Ako silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Lakip ang ilang mga kaliwat. Hangtod sa ikatulo og ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo. Higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Amen. Salamat no. Dito mabasa na ni muna. Ngano dai pahinungsulan? Kay apil sa Kristoan, ikalambog, ya ang mga una din Kristoan ang ginulsol. Kay ug di ta maginulsol mo na may tabo. May tabo din siya. Unya ang gingon direksyon, silutan ko ang magsalikway nako kung maghimo ani. Verse 3, sayaw kamo paghimo. Og makinulit. Kinulit kana bang kahanas sa tao iyag yung pulmaon nga larawan sa dagway sa dito sa langit ug diri sa yuta ug sa ilalong pagyuta. Unsa mga dagway atong gipurma? Basta na mga ribulto garon ipang-purma man na. So insa bisan dito sa langit kinsa man ang mga anghel. Di ba na San Michael, San Gabriel, San Miguel. o San Miguel, mga anghel man na sila. Nya mo na gyud sa Ginoo ini nga bisan pa dito sa langit ug dinhi po sa yuta kinsa may sa yuta. No? Kanang mga nangamatay nga mga santos dire, silang Pedro, silang Pablo, ipanghimuan magribulto. Oh. Kaya sa ilalong sa yuta na pa ba ilalong sa yuta, sa ilalong sa dagat? Oy, sa ubang nason, magsimba sila isda. Magpurma sila isda, simbahon nila. Manghayupan simbahon nila. Dito sa India, baka simbahon nila. Oh, muna hindi masabot ini. Unya kung mohitabo na nga dita maginulsol, silutan sa Dios ang atong katulo kakaliwatan. Ang silot sa Dios nindot kay naay limit. Third to fourth generation tulo ngadto sa upat kakaliwatan. Apan kung di nato isalikway ang Dios, mutuman ta sa iyang gingon nga biyain ng Dios, inulsulin na ninyo. Ang iya pong himuon
Libo ka kaliwatan. Mamatay na lang ka igsuon og ako. Mangapo na lang ka pero wa pa natapos ang iyang paghigugma sa imong tanang kaliwatan nga laray nimo. Di siya nag libo kaliwatan, di mga nagtakaabot og 100. Kunya libo ka kaliwatan na. Libo ka kaliwatan na magsalod sa mga panalangin sa Dios ug gugma sa Dios. Apan kung magsalinkway ta mo ni may tabo. For example si Eduardo ni nagsimba siya og Dios. Ang buhaton si Ginoo, silutan siya, silutan niyang anak, silutan niyang apo, kung iyang sungkod. Muna silot sa Ginoo. Third to fourth generation. Apan ang nakalindot si Eduardo, maghinulsol na, mangalagad siya. Mangalagad na siya sa Ginoo. Putol ang silot. Mahitabo ni libo kaliwatan. Dili na ni silutan, dili na po silutan ni anak, apo, hasta po ni sungkod. Muna nakalindot. Nya ang silot sa Ginoo mo nang hampak kung daw mga dagang kayong sakit. Matingala ka ang ospital, puros katoliko na ospital sagad. Pantay ka? Puro katoliko na ospital na. Ano mo na? Kaya di ba dahil ka mga hospital nga naa ang amahan, ang lola, ang amahan, ang anak, ang apo, kung sa itong natawhan daw, kung sa itong nabataan daw, muna itong pagkamatyan daw, kung sa nabataan na itong kaya daw, maunan ni daw. Maunan ng silot daw. Dili lang eh. Iba sa silot. Maunan silot ya daw. Mamay na matan. Ngawa po na hurot. Oh, for example, ang imong lola nagsimba, nya namatay na nagsimba siya sa una, ikaw karon, example gani imong lola. Nya karon kay na mulag man ka, example buhi pa imong lola, buhi pa imong papa, nya sila nagsimba, di gyud mo madala. Ang mahitabuan na ikaw nagsimba ni ikaw anak, nibiya na ka. Inulsul ka. Diha magsugod nimo pagkaputol ang silot. Apan kini silutan. Wa man ni apil kay nagsimba pa man siya. Pero kung ikaw nga anak nga karon nagsimba na, di ka maapil sa iyahang silot diri. Dinha nimo magsugod og kaputol. Mao ganing kita mga lagad butas Ginoo nga atong kalagaran nga buhi nga Dios aron maputol ang tunglo og silot sa atong mga kaliwatan. Kay maglaray ra ba? Na naman. Example, kani sa akong iyon Eduardo, dili sa mga lagad. Kani pong yang anak nag-alagad po sa larawan, pun ana po ni usa. Ano mo po nag-usa kay upat ba ya? Wa man ni nangalagad. Wala putol. So di siya maputol, mapun ana po ni usa ang imong apo. Naglarawan gihapon pon ana po diri kay upat. Upat ka. Mo na maglaray gud sige og di gyud na maputol. Utlon gyud nato. Mo nang salamat ta sa Ginoo kay gusto sa Ginoo nga pagawson ta anak kay mara maputol ta silot. Mo nang ipagawas ka ikaw ako. Nasabdan mo na to. Kay pertinindutan sa Dios. Pertinindutan ang libo kaliwatan. Bukog na lang ka, maabog na lang ka ikaw ako, pero magsalon ang atong kaliwatan nga puros magsimba sa buhi nga Dios nga dili larawan. Na ang ugma magsalon siya. No? Wala nga kuyaw kaayo ng larawan ni suon, o dai pay nalusulan. Kay third to fourth generation, kinahanglan sa imong generation putol na. Pertinindutan. Akong anak, di na mura sa mitang magbalik pas larawan. Akong anak, nak ni Joy Joy, di na mura mitang magbalik pas larawan. Kay matuluan man niya. Matuluan. Maglaray man. Na? Rita! Ito yung nakasign na niya. Sige tayo. Ang maghalad ngadto sa laing Diyos, gawas ka nako ang Ginoo, kinahanglan patyon. Na! Sa ilang panahon, patio yun. Sa ito, tagaan patag grasya. Kanabang tagaan patag chance na maginulsol. Pero sa time ni Moses, pinatiyan na yun. Na ay magtago-tago, nga magsimbag Diyos. Patay. Stricto kay sila. Nga naman patio nila. Makaalahit to siyang kaliwatan. Upat. Tulo, ika-upat. Pag-anto sa silo. So ang himo, upat yung daan ng amahan. Para wala silo. Hawan. Hawan. Munang naginutol mo nila. Kita na ito. Simba sa Diyos. Bato o dayo ka. Bang. Kaya para way silot. Maalahit man ang uban yung kaliwatan. Dali kayong putol sa una kay patyo man. Karon. Muna nga, dugay kayong putol ang silot karon kay lisod mo tagpatay.
ang patay sa una, wala na dili maginusara, kung dili tabangan. Ang patay sa una, dili pareho ng mga pusilong kadikta. O dili. Ang patay sa tabangan, Tabangan ka sa unang bato. tabangan ang kagbato, patyo na ka. Lahi mga ilang patay sa una, dili man pusil. Tangto na ka. Bato ra. Tangto na mamatay ka. Oh, Binato. kalihay ito gagamay kay tuwa pud ang bato. Lihay anak bukol pod. Wala ito yung kawa na kinabuhi. At least diyo sa hinungdan. Dire? Siya tingli. Wala ka mo'y nakita sa diha. Misulti kaninyo ang Ginoo gikan sa liwala. Kayot ka mo nga ang inyong kaugalingon. Besides, ayaw ka mo paghimog mga larawan nga inyong simbahon larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o babae, 17. Sa bisan unsang mananap o langgam, 18. O hayop nga nagkamang o isda. Okay, salamat Kete. Ngayon dire sa Ibasa Timilin verse 15. Abi ba ninyo, wala di mo'y nakita sa diyang nag-exulti ko ninyo. So, wala yung nakita ba? Wala hitsura nakita. Unya nga mang nakakapi og hitsura ang mga magkukulit og ribulto. Nakakapi sila hitsura sa Ginoo. Nga mismo sa panahon ni Moises ni sulti. Nga sa ako ba pagsulti katong ang Ginoo ba nagigsulti ni Moises katong nagsiga gani ang burning bus. Sampinit nagsiga. Tingog rin na dungog ni Moises. Nganiyon ang Ginoo, Moises, hubuan ang imong sandalyas kay balaan ning dapita. Wa say naw nga nakita. Kay kung naapay naw nakita, mo din imong download, mo punya imong kulito. Diba? Mo gani, yun sila. Mulusot man ang Katolik, yun sila. Kada among gimo ribulto pastor. Dili man na pareho sa mga India nga baka sa panahon sa Exodus baka katong pulbos ni Kuan, Moises. Tao man ni among gimo. Ya si Jesus pagyud ug si Maria. Sila gyud among gimo, tao dili ni mga baka, di pud bulan, di pud karabaw. Apan sa gibasang at timilin sa ayaw ko paghimo o larawan dagway sa mga hayupan, bisan unsa, og sa dagway sa babae, og dagway sa lalaki. So apil si Maria, apil po si Jesus. Dili pwedeng kapihon. Tawhanon man to. Ang makita sa panahon ni Jesus ug si Maria, puros mo tawhanon pareho nato. Nya moy atong kapihon, nga moy mo na tong Dios. Dili kay ang dagway sa Dios dili makita. Espiritu ang atong Dios ilalaran. Way nakita. Sa wa kamoy nakita. Mo na gisulti ani. Ani. Ya karon magkakapi sila ya kana parang yung gikapi nila nga katong magkukulit baling pagkahanasa. Perti ang paggapuha. Si Jesus gwapo kayo. Ya kapantay bagas Jesus ug imaginon. Gibunalan, gilatos. Bunalan siya, igo yang naong. Na. Yang lawas. Nya kanan gadong pa dia terus balik pagkahapsaya kayo. Murag nang-apply og katyalis ng yang naong. Hapsay kayo. Wa gyud saman. Dapat og tinuod man ka mo kapi sa dagway sa Dios. Kanang mga sama diya giapil mo kapi. Oh, subayon gyud ang dagway sa Dios. Katong gilansang si Jesus, di na may tsura. Tanan sama diya, dugo imo pong apil og kapi dugo og muni katulong dugo. Usa man ang pati paghapsaya man ang naong, ganun pa. Ya ginana pa. Di ba? So, yun siya dire instruction dire. Dili ta pwede ana. Di dire Salmo. Murag si Ate Dolores. Naulawan ang tanang nagsimbag mga larawan. Sila nga nagyuko. Sila nga nag-abasgarbo ka ilang mga walay hinungdan nga Diyos-Diyos. Naghapa sa atubangan sa Diyos nga ang tanang mga Diyos-Diyos.
Ang Psalms 97 verse 7, ang mga Dios nag-apa sa tubangan sa Dios nga itong gilagaran. Hapa at na ng Dios kalibutan. Nga kita mo hapa anang naghapa ra po. Muna, dirigyot ta sa angay hapaan. Dinhigyot ta mo hapa. Kay bisan gali ang mga Dios ng hapa po. Kay gitawag ang atong Dios Ginoo sa mga Ginoo. Na mo na giingon diri. Nya ang mga tao, wa man gumi naghapa ana pastor, wa man gumi nagsimba ana. Uy, kana day paghikap-hikap ana. Mao naman na. Kana pagtubang nimo ana, pagsimba na ana. Paghapa nimo ana, mao na na. Pagsimba na, gi-instructionan ta dire ayaw ang pagyukbo. Kay naaray dapat yukbuan na to kani dako man Dios. Gagmay ra kayo na Dios. Boy lang simba. Ha? Hapa mga Gamay pa mangay na nimo. Di ba? Kapag maganing aswat, so gamay pa na nimo. Bisa maganing pulo ka magmuswato na. Inanag dakon. gamay ka. Mas bukat pa ka. Dire. May nasod bang nag-ili sa ilang mga Diyos-Diyos? Bisan pagaling mini-kini apan. Ako ang Diyos nga naghimo kanilang bantugan. Ilisan sa akong katawan sa mga Diyos-Diyos nga dili makatabang kanila. Na, sakit-sakit na ni pulunga mo igsoon. Nagkasakit na ta. Dire okay pa, hinulsul pa karon nagkasakit. Gay, naman ang mga Diyos gitawag na diri sa Jeremiah og mga mini. Unya dili makatabang. Kay mini go. Tabay mini yung tabang. No. Mutabang Ginoon siya, butang ni mong silot. Lalim nga magtabang Ginoon sa butang ni mong silot, gugton yung pamilya. Mutabang. Nga upat ka kaliwatan pa ang ihang apektado. Mutabang pero Ito yung kami niya. mandamay man. Oh, dili yun di kayo siya. Kaya iya mang dauto na ato ang pamilya. Nya karon gitawag diri mini. Atong tanan puri diri kung sa pelaing tawag ani. Una nang pelaing tawag ana. Makanimo iya ang tao sa iyang mga Dios. Dili kung ginuhas sa tao, dili kana tinuod. Na gitawag siya diri sa Jeremiah 16:20 dili kana tinuod nga Dios. Mao ganing mini. Kay dili tinuod. Lain pang pinunuan piki. Okay, uli. Gipiki ta sa una. Diha man ta kasimba. Muna ato pong pagsimba piki. Matong simbahan niya pag uli mamalikas. Pwede niyo pagkapiki Pwede niyo tatag sa nina ato taas kayong sayal. Abot dito. Kunya pag uli manaway. Di ba? Gipiki na to, Ginoo. Well, simba rito dahil dito kanta rito. Usig pangalawat kan adlaw. Wa gyapon na utro. Okay, ganda alagad o piki. So ato pong pag-alagad, piki. Way na usog. Kaya tagabugal-bugal sa Ginoo. Oo, piki god. Murag sa para traktara. Asa man gitino na na? Trak. Kapila gud gibalik, Dios. So dili Ginoo. Sa tarak-tarak. Tarak-tarak. Kapil kung kaduhan na balikod, dili na sa tinuod. Gamay na siya. Manok. Ang dako ining Dios. Diyos. Nya ang dako sa traktara, trak. Ang dako sa simba. Nya sa una mo yung punta. Asa mo ka simba? Dili tinuod. Kana mo yung tang simba, di iya tinuod. Ang gampo mo diya. Gabasa-basa dahil mo Bible kada Domingo. Agay ayo. Basa yun. Kamar ka lang tinuod. No? So, yan sa dire, makahimo ba dahil og Diyos ang tao? Ito ba granang iskulwa dili? Ngano manganong dili kita makahimo og Diyos? Kita, kung ang Diyos. Sample ra, wala na inaw ha. Muni atong Diyos. Kita ni gihimo niya, tao. Gihimo ta sa Dios. Nya ang tao po dili pala kansi. Maghimo po sa Dios, iya ha. Naa sa may laraw ini. Ang Dios gahimo nimo. Una kang gihimo sa Dios.
Nya ikaw po maghimo po kag Dios. Di man lagi kuno palakan siya ang tao, maghimo po sa Dios. Nga unta gihimo man siya sa Dios. Ha? Una nga Perfect. mas labaw pa gani ka ani o gani imo siyang dalaon kay imo kunang hilimo. Ikaw ra koy kahimo ana mo na imo dalaon tao pamaligya. No, tag 300 ma'am. Bago pa nang blessingan ma'am, 300 ni. Iyang bada ko kay tutong nimo 3,000 ma'am. Kay dako man. Iya, ang matuon nga Diyos, wagoy. Gihimo ka, walay bayad. Libre. Gani ihimo tawo tay bayad. Special pa. Sa man ginuha ang pamaligya man. Pagka bratuhan ginuha 300 ra. Nya atong Ginoo bay nakuha ni ko kadala isuon sa atong Ginoo. So, sabtan na nato na karon dirita. Ngayon sila, pastor, naaratos karang tugon. Nya naa naman ko sa bagong tugon, naabot naman si Jesus. Kaya atong tanaw sa bagong tugon kung wa pa po instruction ang Ginoo sa bagong tugon kani. Ko babasa ni. Doji po. Sa mga igsoon, ayaw na mo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Lagi klaro. Ayaw gyud mo simba. Di klaro gyud as bagong tugon. Di ba nimo na pwedeng paksiyon mo skulo ha? Hindi pwedeng paksiyon sa tuwa dili. Kaysa ilaha dito man giwali. Pandire iwali ko nato ni, kay di pwedeng paksiyon. Kiso nato na kay dili apil, kay mara gusto ta. Saan pa ni mo nang apil man jud na. So ato gani pampulgar dili. Napaw kani. Anak, ligayan ninyo ang mga Pwede na yung klaro ha. Late kayo. O diba? Yung iba ang rason nila. Wak mami ang pastor. Wak mami nagtuboy. Ang importante pareho mangutagay. Kana ang galagaran katong yung sa langit yun. Kana siya. Wala na sa picture ba? Mahin ko na siya. Butang-buta na ko na. O sa kuwan pa. Flower na diya store. Pero wala gini anak mo ikasimba. Kanang giingon ni Nigsoon. Nga late kayo. Yung tigil pagka ugsab ko ni mo ng likay. Basta bulani ng Diyos. Mulikay ka. Hindi ko anak. Mulikay ka. Ya, mulikay. Baka anang muhika pamanggani. Kada 13 sa bulan. Kada 13 sa bulan. Ato si bulan. Ya, to po ilang santos dito nga walay kaluoy. Naman na ni santos na si bulan walay kaluoy. Muna gamitin mo. Karon mo kabalo na. Muna gamitin mo para pambarang. Oh, may gamito nila para pang panaot. Panaot. Ilan na higapon dito, na sila kontra silingan. Santos mo kaluoy. Ayaw daw kaluoy ita mo silingan. Kunin taon to, butang itog sakit. Sige, pagutaran niyo ng mga kauban na balik ko sa una. Kanang atog kada 3 bulan. Mga kung ibawa na, mapuno na yung gamitin nila sa manaot lang. Muna gamito sa pagpanaot. Kunya santos manaot. Muna Ginoo. Ginoo. Sa Ginoo manaot manaot. Mulai kaluot. Oh, diritan. Dirimayatin yun sila. Lah, makagaba ra man ang inyo na ikayan. Kung yung muna ng kanong biyaan, lagabaan din mo na. Beto pasultiyo ni. Abay kabang may tabo. Isa may nagkasayo. Walay bili ang tinuuhan ni ining mga nasura. Dito sa lasang putli ang usa ka kahoy. Unya kulitan sa magkukulit. O hapinan o plata o gulawan. Pagkahuman ni ini, gipatapot pinaagig lansang aron dili kini matumba. Oh. Pot? Oh. Dili abot sa pura eh. Oh. Oh. Napay-pay? Mao din na siya paggama sa sa ko dili si ni ma'am. 5 guro. Jeremiah man. Jeremiah sa Diyos ko. Oh, Gis 3:4. 3 abot sa 4. Putro ko nang basa da. Gikas 3. Abot sa 4. Walay bili ang tinuuhan ni ining mga nasura. Dito sa lasang putli ang usa ka kahoy, unya kulitan sa magkukulit. 4. Og hapinan og plata og gulawan. Pagkahuman ni ini, gipatapot pinaagig lansang aron dili kini matumba. 5. 5. Ang maong mga Dios
Dios sama sa kahoy nga gibutang didto sa mga uma sa milod. Karon. Aron paghadlok sa mga langgam, dili kini makasulti ug kinahanglang alsahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadloki kay dili sila makahimo kadaot kaninyo. Okay. O makahatag kaninyo kayuhan. Abot dahil is 9. 9. Sa 5. Grade 5 brother. 5. Unsa to? Alsaho? Kay dito ra kalakaw. Nya himuon sa tigbalantay ng humayan. Ang sahog. Unsa tawag na daw? Kahoy. Kahoy? Scarecrow? Tao-tao. Tao-tao sa humayan? Tawas mo yan. O gabakag dito, wag yung lihong. Ano yun? Muli Yan siya, alsahon para kay dito no kalakaw. O niya, isa, ayaw ni kahaluki na kay sa dili na siya makahimong kadaot ninyo. Kanang yung tanga lagabaan, yung tanga lulog-lula na to. Ay, yun ay gibiyahan na, anak ko naging mo. Gabaan kayo mo na. Ayaw tuo. Tuo yung pulong sa Diyos. Di siya magkailabot. Naatas Ginoo, di dawat ka ni Kristo. O, naatay presensya sa Ginoo ya. Kaya dayong mahilabtan anong gitawag gabaan ta. Dili ta mo pala ng gaba. Kaya dili siya makadaot. Dili siya makatag yung kadaot. Na munang ayaw kahadlok ka. Murag magpurong pagka nga. Ang puro ba isa likoy nila. Iba si gabaan ko iba. Ayaw iso. Kani, Isaya. Isayas. Walay pulos ang tanan nga naghimog Diyos Alay, pulo-pulo eh. Pido? o walay inundan ang mga Diyos nga ilang ipakabililhon kadtong mga nagsimba ni ini mga buta wala sila masayod busa naulawan sila hindi siya nga naghimog usa ka Diyos o larawan walay kapuslanan. Okay, salamat doon. Na, pwede na yung sakita. Pwede na yung pagkasakita. Kaya iyo naman yun na. Mga nagsimba o kang Diyos, wala na yung mga pulos. Hindi mapuslang. Mapuslang ba yan yung musik, ira magulya ka, bisyo. Hindi yung bag, di gani mo samyaw. Hindi yung magamit. Wala pulos niya, mga buta. No, ang batod pa ni Jesus, makaagak ba ang usa ka buta ngadto sa laing buta? Dili, pareho sila mga lunod sa kanal, batod pa ni Jesus. Buta ang pare. Butaan ang pare sa Malakias 2:8. Ibiya sila sa kamatuoran, sa butaan. Kunya kita pong mga tigsimbahan sa una, igairan sa buta. Pulo. Di kita po. Maubitan ni una itong relihiyo. Kanang mga bunagin niya, ulahira na kayo. Kita mo yung una. Muna yun na ito ang barugan. Diba? Kung na itong baruganan. Una may katoliko. Ang mga bunagin, ulahira kayo mo suduyan. Ay, is Jesus. Ang mga nauna, naulahi. Huwag ang naulahi na una. Luman. Kung sa mga mag-una kaya, butak ka. Yan na, inaulahi, tarong kay mata. Maulay niya ako ng buta. Okay, buta man. Hina. Kuya to'y tarong kayo. Kasunod mo nga buta. Sir, tilag sika. Manay kasama ni Jesus. So, ato ta. Nga naman ni Pastor, nga ginili man dahil sa Bible, nga anong daghan naman gyapon na simba? Muna ang reklamo sa mga kapastoran o mga members sa Bonagin. Nga naman lagi ni Pastor na ginili mo tanas Biblia. Pareho ramang gyapon Biblia. Hamutan ami sila. Namang gyapon ito bersikulo ha. Pugutan ako kas Catholic Bible ana, naamang gihapon ang bersikulo ha. Nya ano man ning wa man jud nila mabiyait. Kita nakabiya man. Mo ni ang mga tubag, mo ni bersikulo ha. Ako ni pa unang basa. Adto das unang tubag, nganong dili gyud sila kabiya. Busa matuni nga dili kamo matuto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga bisan sa mga pagtulunan nga kita bilibilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. Tungod aning unang tubag. Gikabilin-bilin na. Sakto? Guday mo yun nga. Na, usay mo nga buwan. Dong, mamatay ko. Ayaw gigi mo balin ha. Mga nabiyading yan itong namatay. Kahayag.
So, panulundon, ibilin sa anak. Ang anak po, buhay po saya, iyan na po anak. Dong, ikita mo biya ini, isang pagkay mga punagin sa mga nato diri. Kaya mo biya ni kito ko ni lula nimo, bantay ka lula, basing hangpon ka ha. Kalbon niya ka lula nimo. Balikuhan lo ka na to. Sarap naman. Sunod mo laman. Pero naman, mo niya rason. Ikabilin-bilin ha. Munang karon, ang mga Katoliko, gibrinwas na po nila ang mga gisakupan nila. Tinahin ninyo yung mga anak, mga apo. Kaya mauna itong namataan. Manimbasog kang Katoliko, di tapadaog sa mga bunagin. Kaya napahak na rabata. Dagan na rabang namiya na to. Mana sila. Ila po kunong likunon. No, ikabilin-bilin. Okay, ato ta sa kadua rason kani. Bilin na ng lula. Kabilin-bilin man. Bilin na ng lula. Imbis noon, Ruma. imbis noon, ila ang imbis mayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa mga dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang tungod niini ipasagdan na lang sila sa Dios. Diya sa malaway nga gitimuha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa. Ang salawayong mga butang gipulihan nila bakat ang kamaturan mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mao untay angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. Okay, salamat no. So, gingon dia anong bersikulo gipulihan nila bakak. Anong gipulihan nila bakak? Nini iguto. Iguto tinuod, yung dire maya, iguto tinuod, nini pagod. Kuya mo ilang isimba. So gipulihan nila bakak ang Dios ngatong gaman, labing gamanan ang gipulihan bakak. So kay gipulihan nila bakak, muni ang nahitabo. Gipasagda na pudlaman sila sa Ginoo. Ay, so di lalim ng pulong pasagdan tas Ginoo. Lalim ba nga ikaw amahan pasagdan nimo imong anak? Dili do na lalim nga pasagdan nimo imong anak. Pero nahitabo dili, pasagdan na laman sila sa makaulaw kayo nga mga kailibgon. Mao nang mudagsan ang tumboy, mudagsan pud ang bayo. Naadiha di ba? Oh, tinuod. Mo na hinungdan ang ribulto nga nagdagsang ang tumboy ng bayo. Kabantay ka tipong pista, manggawas ang mga bayo. Oh, tipong pista, manggawas, magdaghan na. Dahil mag-misgi. Misgi ta. Ano man, pista. Oh, dagsang na yun. Ya, mayon man na yun ta. Pato, sa wayon na yun ang mga bayo ng tumboy. Dili ko na sila bayot pagkatao, di ko na sila tumboy pagkatao. Pero tungod sa ilang isigig kuyog-kuyugan na espiritu, diha ni Simba, di handlos isang kay pari nga bayot na ubang pari. Batay mo pari nga bayot? Oh, diha nagdagsan. Muna nga bayot man ni nangamahan. Muna ang mga niangay po dialagan po mga bayot. Nakabalon ta anong dagsan ni bayot tumboy. Isang mo nila bakak. Yung bakak niya, gituloy ito po. Pwede rin sila harapon. Oh, ya plus maningkamot ro mga mabayos na magmi
Mananang kuan sing 6 miris ilag yung kuan ito Senado. Nga wa man honore. Wala man. Lagi wala. Wala gyud kay dagan utang bunagin. Bori up ang bunagin. Wa ko na sa Bible di ko na. Apan dili nato ni sila iyon nga i-down sila kay tumboy sila. Natay anak nga tumboy, natay anak bayot. Dili pwede. Love nato sila. Iampo nato ni sila kay higupat na nila. Iampo nato ni sila nga mautro ang ilang pagka bayot ug pagkatumboy. Nga mubalik gud sila sa pagkalalaki, balik gud sila sa pagkababae. Kay kana espiritu ra man ang anak. Dili na tinuod. Espiritu ra na anak ka kontrol. Ngano man, sa una dili bayot, silingan namo. Unya nakakuyog-kuyog sa puros bayot. Unsa pa nang abtag tulo ka tuig na bayot man pud siya. Sa to pa, espiritu ra nanakod. Kuyog-kuyog tumboy, natumboy pud siya. Napagoy na matigdan na. Tinuod na. Muna nga espiritu na, dili na siya tinuod ang pagkatao. Kay di ang himo sa Ginoo, laki ra gubay. Wa gyud ang himo sa Ginoo, laki bay tumboy o bayot. Wala. Duara. Okay. Mo ni ang rason ha, gipulihan man gud nila bakak munang naagi hapon ang karon. Adto tas ikatulong rason kani. Sa imo niya nagituduhan ninyo siya sa dili pagtawod sa iyang amahan. Ini maoy inyong paagi sa pagsalikuan sa puno sa Dios aron ang inyong kaugalingong pagtumuan maoy matuman. Okay. Dinha ni sakay ang pulo nga pagsalikuan. Oh, di ba? Sulay gwali. Ang imuhang kapamilya o pamilya nimo nga naani, sulay gwali. Mailhan nimo ang tawo nga salikuan. Mailhan nimo ang tawo nga mati. Na, bisan pagpakito nimo yung bersikulo tanan. Bisan pag hala, isunod na siyang una-una. Kung musalikuan sa pulo, adi yun na baligo na imong isulti. Muna nga dili nato ni sila makuha sa istorya kani mga tawanan nga nagsimba ini. Kay kita sa una di ka makuha sa istorya. Kusog kayo mo dibatik na atay kabangga ini. Pero nakuha tas mga pag-ampo. Nakay gaampo nimo nganong nakabiya kana. Wala lang kakabalo na igampo nato. So, ang atong buhaton ini para masalikoy gud nila mag-ampo tas sa pamilya nga nakaini. Iampo nato sila nga makabiya. Sikreto nga makabiya sila iampo. Last na rason. Mga laglag ang akong kaliwatan tungod kay wala ako ninyo iha o kay isalikway man ninyo ako isalikway ko usab kamo. Ingon nga akong palit. O kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Tanawa na. Pare ko nang isuntan dia. Kaya sa likway mo ninyo mga pare. Sa likway kita mo. Mo nang pag-abot sa bagong tugon si Jesus na abot na, wala gyud bisag us kabuk paring gitawag pag-apostolis. Ngano man? Isa likway. Mabasa nimo diha, di na pwedeng paksiyon ang bersikulo. Bisa likway sila. Bisa likway sila. Yahasta pa nila mga anak ipang sa likway. Ngano man? Kulang sila sa kanibalo. Ang rason nga nang sila magkabiya, kay kulang pa sila sa kabalo. Kita sa una nga di ta kabiya, kulang pa sa kabalo. Apan sa diyang karon nga nakabalo ka sa matuoran. Ngani mga Biblia, kung may balo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran mag-atag niyong kagawasan. Dili ikaw ang Biblia oy. Tungod na sa kamatuoran nga mo nasabtan. Kaya kita ra gyud desisyon lisod kay biya na to. Pero salamat kay abot ang kamatuoran diyan nimo. Wa ka kapugong. Sa una magkapugong ka. Pero wala ka kapugong imo nagyumbiyaan ba? Kamatuoran na igadalan ni dili ikaw. Kaya na naman kayo na ibalaan. Na naman kayo nasabtan. Kaga na kang bersikulo. Di madali bayo din mo na pag-ulis ng balag. Halabas ni. Pag-ulis balag halabas pa. Di man mo makatabang. Muna natawag sa uban. Dito sa Sibulan, dunay dibutid kay eleksyon na gikan sa amahan, mga lulug-lula na katalay yun ako. Dagko sa ibabaw ba? Yung gagmay. Yung apoy kinagagmayan na nagatalaytay. Gapurma o triangle yun silang balay. Pagkakabig niya, natudlungan ini, pasan siya kus kasako dito simbahan ni Burin Balbon.
Pastor, gusto man ako ni surrender. Iba na iba katabang eh. Pinagahan pati ma. Kadang kwarta anak mo nagkuanay damis. Kasako gud. Sako. Kasako. Ipasan na niya. Pasaan niya? Pit ka na. Hindi ko nagana, isurrender ako ni pastor. Nasabtan na gud ako nabasa sa Biblia. Natuluan na siya ani. Dito isurrender gipanggupok. Walay gapang nahitabo nila nahitabo inawa. Nakatrabaho sa gawas, bless kayo ang ilang pamilya karon. Sila ang nadato sila sa Sibulan. Sila ang supporter karon sa Sibulan Church sa Presbyterian. Baalig i-bless sila mga sa Ginoo. Ano man? Surrender. Surrender ko pastor. Mo nakaingon sa mga tono na mo. Nga mawa mi panalangin, mo nakaingon, mo nagubot mi. Imbis panalangin ta, nagubot non mi. Surrender ni. Titingnan na kayo. Nadagan kayo, mo nakagubot nila. Last kani. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man ka mo iya sa Dios, dili ka mo mamati. Now, ang lain pang rason ngano nga di gyud nila mabiyahan. So kay di man ko sila manalingog ani. Di sila manalingog daw sa pulong sa Dios. Ang ilang patalingogan katog yung pare. Ug katong gitudlo sa pare. Yang na gitudlo sa pulong sa Dios, di na nila patalingogan. Murag da kuan gyud bahalap na gyud sila sa maturan. Yan ana ang sa una. Di na ta manalingog. Pantarong salamat sa Ginoong tagaan tag dalunggan nga magpatalingon. So dali uni kay ato tas at sumpay nga unsay atong buhaton ni unsay atong buhaton apay mga bersikulo. Okay, ako ni assign na bilan dayon Isaiah 53 verse 2 to 4. Mm-hmm. 5-3. Okay, ato na ipabasa na ha. Muna ang dagway ni Isos. Kung ganahan kita mo kape sa iyong arawan. Itong tanaw niya dagway. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tadong diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya kaambong nga mabihag kita kaniya. Gikamay nato siya ug gisalikway. Kasi nakasinati siya mga kagul-anan ug mga pag-antos. Gani walay mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda ug walay dili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos ug ipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Na diya sa pulong niya basa mo wala siya kambo. So dili siya gwapo. Sa lain pa pagkasulti dili siya gwapo, wala siya kambo. Nya ngano man ang hitabo daw pwede nang paghabisa kay no. Artista mo na isuo. Pabili mo artista na Amerikano na. Si Ayan Veneracion usa ko sa nagdala na diri sa Pilipinas. Sa pelikula about sa Passion of Christ. Ayan Veneracion. Sumo. Ang tsura di ko na mamao. Wala siya ikaambo nga. Atong tanawon. Kini magtug-an ni mo ni ang tinuod yung hitsura ni Jesus. Kini. Ako ni pabasa.
Idungjuan mo ni ang tinuod ng itsura at tanaw ko sa itsura ani. Oh, kaya last na dong. Bantay ha, kay mo ni ang itsura at tanaw ng nakapi ba nila? Minini ako pagsusi kung kinsay makigsulti kanako o nakita ko ang 7 kalarawan sa butangan nagsuka. Suga. Tanang suka. Suga. Sa liwala ni Oh, suga. nagtindog ang daw tao na nagsulob. Stop sa dano ha. Stop sa ang pulong ng gamit. Nagtindog ang daw. Karon. Daw tao ha. Padayon dong. Pinadaya konfyo no. Gipadaya. Padayon dong. Na nagsulob og biste na sangko sa Sangko sa sangko sa iyang tiil oh. o gibaksan ang iyang dughan o bakos nga ulawan. Oh, imagine ha. Kaysa pagtadaw. Sa ning karon. So, daw tao. Dayon, nasa sinina abot sa tiil. Imagine na ito na, nasa bakos. Ginaw? Ang iyang buhok puti kaayo. Oh, isa no ha? 50-50 ah. Oh, Ug ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. lah. Ge, mata niya. Kasulpo nga, kalayo. Ge. Ang iyang tiil sama sa bronze nga tinunaw sa Bronze. pugno. Ug unya gipasinaw ug midahonog ang iyang tingog sama sa dakong busay. Oh, usog kayong tingog. Ge. Tayo daw. May buktan siyang 7 ka bituon sa baba. Nagkukot og gituon. Ito sa iyang kamot o bigula sa iyang baba ang hayop na espada. Oh. Yang baba no na espada niya. Duay sulab. Oh, Sulaw ang iyang nawong sulaw. Sige. ingon sa adlaw sa utong tutok. Oh, utong tutok ha, kumani utong tutok. Ginanak sulaw yang now. Sa pagkakita ko kaniya natumba ako sa iyang tiilan. Diara daw. Diara. Aron mo ni ang tinuod nga dagway ni Jesus. Ngano man? Ipadayon ko guro 18. 18. Ngano si Jesus man eh? Kani. So, Hmm. ako ang buhi sama ako ang buhi namatay ako apan tanawa buhi ako og dili nang gayod mamatay. Oh, ana. Ipagkinsa man na. Si Jesus, siya nang gilangsam. Bisa tanawa ko. Diba? Namatay ko. Apa nabuhi ko ug di na gyud mamatay. So si Jesus ni, subot pasabot mo ni ang hitsura ni Jesus. So karon, kaya ba sa Katoliko? Kaya ba sa magkukulit? Kaya ba ang pagsuhig? Wala. Bisa ko sa nakasuhig. Naa ba nang naggawas ng espada sa baba? Naa ba ng puti ng iyang buhok? Iyang mata gaulyaw, kalayo? Gakupot o bitoon, pito ka buhok? Iyang tingog kurag daludlo, kakusog? Iyang tiil bronze? Dili may itsura. Yun siya, sulaw kayo ang iyang nawong sama sa udtong tutok. Nakasulay magagtanaw alas 12 sa adlaw? Di yung ni mo kaya. Mabuta kag imong dugayong tanaw tungod sa kasilaw. O wa jud kay
mapurma diha samtang katanaw sa adlaw wa gyud bisag usa mapurma. Magitog-itog naman ang matag. Kay wa juga kita gitsura. Inana atong Dios. Ngano man, espiritu. Mo ganing John 4:24 ang mga matuod nga magsimba taliabot na ug karon aniya na. Nga ang matuod nga magsimba sa aman sa espiritu ug kamatuoran. Espiritu na itong gisimba. Dili maklaro. Daw tao ra nang ingot. Nga anong sa ilaha diya pwede naman klaro ha. Nang garupa. Perti pa klaro ha. Di po silaw ng naon. So, wala rin nakakaping isang usa. Wala. Munang dili ta mo simba larawan nga naman. Why nakakaping sa dagway sa Dios. Kasabta na nato ni. Wala gyud nakakaping. Nga naman, perti pa kadakua atong Ginoo. Perti pa kadakua atong Ginoo. Nga naman dako siya. Nakupot og 7 ka bituon sa tuon niyang kamot. Imagine nga ang bituon dagko gayon na matud pa sa science, perti pa kadagkuan ng bituon. Nya gikuptan dere si Ginoo. Perti dakua. Mo na nga wa ta nagsimba sa gamay nga Dios. Perti pa kadakua atong Dios. Siya gahimo sa kalibutan, gikuptan ang kalibutan. Hebreano 1:3 niyo sa nito, ang kalibutan, iyang gikuptan sa kamot ang kalibutan. Hebreano 1:3. Tanawa diya bagkuptan ra. Nya kita mo kuputan ng Dios balingan maya. Nya wa ta kabalo ang kalibutan gikuptan nga sa Ginoo. Nya say dako, perti pa kadakua atong Ginoo. Nang dili ta ngay mo balaka isuon mo dao. Kabaan mo ana, naiga ko nimo dako kayong Ginoo. Dili kadakua. Okay, dirita. Tanaw nato ang mga santo sa Biblia. Kana ba silang Pablo, silang Pedro, mga anghel. Tanaw nato sila sa buhi pa ug nagpasimba ba sila? Kay kung nagpasimba sila sa buhi pa, mao di nga magsimba ron, dapat ta magsimba ta. Okay? Kung ni-assign ni Tio Eduardo, dayong Tio Rito, dayong si Ate Vivian. Pas-pas ba ko kasi wala na mo kapas? Okay ra, kasi. Pasal kare buat cheese. Tanaw na to dili o gapasimba ba ni? Si Pedro na ha? Si Pedro na diya. Katong unang discussion na to ba? Si Pedro Cornelio. (25 to 26). Sa musulod na unta si Pedro sa balay. Gisugat siya ni Cornelio. Ug mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan ipatindog niya ni Pedro o gingnan tindog ayaw ako simbaha kay ako tao usab. Yara na sa buhi pa ha? Sa buhi pa gisani? Si Pedro. Sa buhi pa si Cornelio, bato itong unang topic sa luwasan? Pagkuha si Pedro. Uy, naa ba ng pagbuho ni Pedro yun? Isugat man dahil ni Cornelio. Kung di anak, nahapa sa tubangan ni Cornelio. Man dahil si Pedro nga tindog. Ayaw kong simbaha. Kay tao ra ko. Yan anong karon, napatay ni si Pedro, simba man noon. Nga sa buhi pa siya, ibalibad si Pedro sa buhi. Una-una na to ha, sa buhi siya ni balibad. Kapan karon na nung patay, mo na gisimba. Mo ni wala kasabi nila. Ilang himo ang Senior San Pedro. At ni simba Senior San Pedro tamalong taon ni. Senior San Pedro, maloy tago sa mong pamilya. Si Pedro sa buhi pa. Ni balibad nga, oy Cornelio, ayaw kong simba. Oy tindog diha, kaulaw na mo. Tindog. Tawar ko. Galamiton ra ko sa Ginoo, tawar ko. Na
Muna na akong problema ron. Kaya ang mga buhit may mga tawhana, nag-himuag, ribulto karon sa buhit pa sila, dili man ganing magpasimba. Nya ano man ni karon? Nga gisimba naman noon nga na malibad maganit taon sila sa buhit pa. Kaya dili sila ganahan nga sila mo ikuanon sa Ginoo. Na pretinda ko bulabog Ginoo nini nga na diri buhit pa. So karon, dili ra kay si Pedro igsoon ni reklamo po ni. Ako ibabasan ko dito. Miligramo na po nito eh. Buhit pa. Buhat 14:11. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pedro, naninggit sila sa ilang pinulungang likaw niyan hon. Nanaog ang Dios sa dagway sa tawo og ilang gianggaag si Dios. Si Bernabe og Hermes si Pedro kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni si Dios atuas sa gawas sa lungsod og ang pare niini nagdalag mga baka og mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya og sa mga tawo nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. 14. Sa pagkasayod ni Bernabe og ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste og may dagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tao lamang kami sa mga kasama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron diyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang o modangup kamo sa buhing Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. Okay, salamat kayo, no? Na, dili ra kay si Pedro ang ibalibad igsuon. Isa na pila ibalibad? Si Pablo. Oh, nya pare na biya nang nahimo og simpa nila. Hala, apostoles gisimbag pare. Ang pare mo nagdalag mga bulak no, baka. Bulak og Oh, dayon iyo si Pablo og si Pat. Ikisip di mayo, kis una to ni. Sa mali tabuwa kita mo nagisimba. Yana si Pablo, mutong ipatindog yung mga igsoon, ayaw nagbuhatan ninyo. Ayaw kung simpa na mo kay tao rami. Ni anhid mi diri aron walihan mo, aron mamiya mo anang inyong ripulto, ug musimba na pus tinuod ka Dios. Muni gisulti ni Pablo. So sa buhi pas Pablo na malibad og si Pedro. Nya karon, Senior San Pablo, Senior San Pedro, ang ko kami. mga ligo dagat. Grabe. Oh, malibad dagat. Okay. Ang ligo sa buwan gina. Na? Ya, sa buhay pa na malibad ng mga apostolisa. Nabulabog na ang tinutuan nila. Nasa buhay pa na malibad ng dahil ang anong isimba manipatay na noon. Dirita? Ipadayag. Karon yun sila. Pinadayag. Sige, napoy lang na malibad diri. Dili na po niya apostolis na malibad. Si Ate Vivian. Padayag 22, verse 8. Ako si Juan, nakadungog Pinadayag. Ipadayag. Marami ni Mepa ako silang sa anghel nga nagpakita ka na ako ng mga ayon sa pagsimba kanina. Apalingon siya ka na ako, ayaw ka na buhata. Silubuon lamang ako sa Diyos, sama kanimo ug sa imong mga igsoon nga mga propeta ug sa tanang nag-amping sa mga pulong na inyong libruha. Maoy simba ang Diyos. Okay? La, igsuon ni malibad na po ng anghel. Na, dili ra kay apostolis na malibad samtang ang anghel po. Kay si Juan aning simba mo ta, kapa des Juan. Yun ang anghel ha. Tindog Juan. Ayaw kong simba. Ang Diyos mo'y simba. Nya anghel to ha, ibalibad. Nga naman ibalibad, kay dili lagi pwedeng simbahon sila. Kay naarag yung usa ka buok silimbahon. Ang Diyos ra gyud. So nga naman yung mga anghela nga karon gipangsimba man nga sa namalibad man ni sila sa si Juan simba unta. No, na San Miguel.
dunay San Gabriel, dunay Saint Michael. Ya gipangsimba sila. Ya kani mga anghela. Oh, San Roque. Kini mga anghela na malibad. Na munang kapihan na igsuon aron na makasirmo namoy. Kung namoy kahigayunan nga makasirmo ang mga tao na ani. Ipabasa nila ng bersikulo, pwede ikaw dili ra kami nila inuna nimo. Pwede ba kasama nimo mga bersikulo kung nakalista diri na adi pagtian kas Ginoo. Ang Ginoo na imuwali nimo ana. Imo nang pasahon tanan. Okay, so ako ipabasa na yun sa kuan. Ani? Tibili? Ayaw ko mo pagyugbo, pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos o ayaw ninyo sunda ang mga buhat ninyo nga tawhana. Naglaga ninyo sa hingpit ang ilang mga Diyos-Diyos o buha ang ilang sagradong mga halin. Okay. So ang unang buhaton diri, ang pinakalisod nga unang buhaton diri kaning kuan laglaga. Sa unang pulong laglaga imuhang tugmukod. Or either imo bang isurrender basta tong gimo ganiya to ang illustration nga kasako yan dala. Ka gidala niya puti paglaglag. No? Iya laglagon. Apan kaya akong napatani pag ato pamilya dili ko magana ng langan. May akong ginikuling ani dito gimuday ang andamag martilyo. Iya nakitaan ka nang nagsimba pa na yung sakop sa pamilya. Ayaw. Ha? Kani mo ate Isaya 51:7. So ayaw pasagad sa ganung laglag ha kung dili patanan sa iyong pamilya nangalagad. Suryahan sa suryahan. Istoryahon or kanang mayo dong buwan kay mas mayo kamong tanan puro mo nangalagad kay pag gusto mo laglaganan na tabangan niyo nagdugmo. Ya kay dili mo namay pamilya gyud panangalagad. Ayaw sa gyud. Kay parang dili mo magka putol na iyong relasyon. Ampo sana sa Ginoo, tagagigayon. Sige, ari ta Ate Lisa. Sinugan ninyo ang mga inulit nga larawan sa ilang mga Diyos-Diyos, ayaw kaigti o kuhaa ang ilang mga lata o bulawan aron dili ka malipag. Di kasilagan kini pag-ayo sa Ginoo ang inyong Diyos. Kasilangan din payo sa Ginoo. So ang instruction na po diri ani laglagon, kani sunugon. So nganong sunugon nato igsuon? Ang pinakanindot paglaglag ini sunugon. Ngano man? Maabot siya. Ngano man kay atong ilubong siya, wala gisugo sa Bible nga ilubong. Kay kung ilubong nato, dunay ra bay mga testimony nga nakalkalan ba sa tigsimbahan, nakalkalan. Kay ilubong man sa taga-born again. Sus kay pagkakalkal igsuon. Nanawag man na ug daghan kay silingan. Lah nagmilagro, nakakalkal kung bulto. Ato ning gaman diri simbahan. So gigam ang simbahan ang area. So dili mayo nga ilubong kay magkalkalan unya na wa ta kabalo, naigabugwal-bugwal liha. Mas mayo nga sunugon wa gyud makalkala na. Abo man. 46. 31. Dili ka nang sumirit ka. Asa man? Ay mo man ite. Isa mo to ni. Kani mo. 31 mo. Oh. 31 Sige, 31 Kay diri sunugon ug laglagon. Kuyawan no? Kuyawan mo sila. Dire. Klaro. 31 verse 7. Verse 7. Verse 7. Ni adto. Ni adto unyang adlaw sa likod ninyo. Ang inyong mga Diyos sa papa ang bulawan.
Nga inyong Ikaw magklaro ba? sa inyo Mamutay ko rin. pagka mas supilo. Narate? Pagka mas supilo. Israel. Sige. Magka. Nakakala ko. Ah. Nakita man. Ikaw, isa. Ako? Gawalan. Sige, sige. Ni Adro, onyang adlaw. Ikalikway ninyo. Ikalikway ninyo. Tanan ang inyong mga Diyos. Ang inyong mga Diyos nga piyaka. Plaka o bulawan. Marate? Apa sumpah? Bulawan nga inyong gibuhat. Tungod sa inyong pagka masupilo. Sumabot ra ko nung panahon na masalikpoy rin nato. So dili pa man siguro madali ang pagsalikpoy ana. Pero tagaan ko tag panahon sa Ginoo nga masalikpoy rin nato. Labi na yun na pwede na pagkaraan na siguro yung na siya ro bigyan masalikpoy. Ano? So salikpoy. Sunugon, laglagon, laglagon, sunugon, salikpoy. Kani, nganong kinahanglan nato salikpoy? So, Ang mudangog sa mga Diyos-Diyos, nagdapit lang og kasamo. Ug nagdapit lang daghang kasamo sa ilang kaugalingon. Dili ako moapil sa ilang mga paghalad ug dili ako mosimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Nganong gyud ba isalikay nato ta kay nagdapit sa kasamo. Tato pa ung dili mo na isalikay, kanaanay kag daghang kasamo ng pamilya. Di ra bago taganahan. So isalikay. Para walay kasamo. Kung naamang galing, sulbaro na sa Ginoo. Kaya siya mga itong labaw ngamanan nga yalagaran. Dili makasulbad ang ribulto, makadugang sa kasamo Ginoo. Na? Pero, dirita? Tapos aron? Pasado nila Kulap. Kulap. ilang inisabot utanganan ini ug magpabilin kini dito ug dili kini makadimo kun may musampit niini dili kini mogubak ug dili makaluwas sa nagkalisod. Diba kaning tulo? Naa sila ikuan. Naa pangutana ani. Naay nangutana na mo aning sa pastor. Ngano man lagi nga kami nagsimbahan ini ug muhangyo mi muampo mi niya sa mga ribulto utubag man pud. Utubag pud. Kung na may balatian mo ayo pud. Sige. Ang katong gibasa ni Atiban, dili siya makatubag. Kay wa man nasi dalunggan di kuno siya makadungog. So dili ang gingon sa saya dili siya makatubag. Nya sa tupag kinsa maday gahimo ini nga muhikap ni pastor na ayo mo pud mi. Kinsa maday nga di man labay mo tubag. Ato pasultion ni kay mo ni ang nagtubag. Mo ni ang makatubag. Si Ate Marilyn. Logos mo klaro kino. Ang taong iwan o Sikan Diyos. iwan mo nito. Ang taong iwan o iwan mo din natin. Dos, 9:11. 2:9:11. Sa katingalan. Gamitin niya ang kanang
Okay? So, kinsa dahil niya isunod ng tubag? Gahom na ni Satanas. Gahom ni Satanas. Magkasali mo diya. Ang taong iwan on manhi. Aron, pagpasalaag, ilabi na yun sa mga wala mo tuos kumaturan. Muhimo siya mga milagro, muhimo siya tanang matang sa milagro, kanang kung maayo ka. Paghikap nimo, naayo. Unya niyon rin si Isaya, dili mo tubag. Unya ano maning naayo mo kusor. Itubag yun ni. Gisakyan siya demonyo. Gisalikway ko na sa Ginoo, wag ko na unuris Ginoo. So gisakyan sa demonyo, mutubag-tubag siya, ayuhon ka, apan mo balik-balik yung sakit. Aron magsikap duol. Aron gyud ka maanad nga kana na gyud imong simbahon. Pasigi ka duol-duol kada 13 sa bulan. Duol ka sige. Ngano man, gianad ka duol. Pero ang tinuod sa tanas mo naghimo sa milagro. Isanan ka, kapuntong Diyos sa walay kaloon, di ba na ka sa tanas? Diyos nga walay kaloon, kapon, utangin, sakit to. Diyos nga walay kaloon. Utangan po. Balik po rito, Tracy. Ayo. Karon drita. Isang pinag-aaga. Apit na tan, tulo na. Sabay na lang perantos. Iingon sila ang mga tao maayo gayon kung mga mensahe gikan sa mga espiritu kung pagpakisayod sa mga patay alang sa mga buhay. Kinahanglan tupagon ninyo sila pamati sa bitulo sa Ginoo kaninyo. Ayaw kamo pamati sa mga konsulta sa mga patay kay ang ilang isulti dili makaayo pa ninyo. Takto nagkonsulta sila espiritu sa mga patay. Patay na muna sila Pablo, Pedro. Kana mga ribulto, patay puro. Kunya, dikonsulta. Sa wala pagkonsulta, Senior San Isidro Labrador, di kampo ang kalag. Ako ang pamilya, di kampo mo kami. Si Maria, inahan ka sa Diyos, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, di kampo mo kami makasala. Dikonsulta ng patay, alang sa mga buhi. Kita mga buhi, konsulta ng mga patay. Lahi kayo suon. Karon, mao nga kani connected man is pista. Ni ribulto, di pa kada lungsod kung sa patron, mao po na siya yung pista. So ato konsulti ni may tuon sa pista. Amos 5:21. Nagingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista, ug wala ko kahimot ang inyong mga kasaulugan. Tara. Muna nga ang born again wala tay pista. Kung imiya tani na born again ta, instruksyonan tani. Ano mang wala tay pista. Ngayon ta sa unang bago ko tanong kasulod sa born again. Mubalik ko ito sa kulit ko. Kan ang born again wa man tay pista. Unsa man born again lingaw man kayo. May kay kada patron usay buwan diha magpista balik sa jazz, diskuhay gimi. Magbitsuki kami, magbalitso, tanan, jaga dimi. Mingaw man ang born again. Nganong di mamingaw ang born again nga naa may giklaros po sa Dios. Nga gidumtan sa Ginoo ang tanang pista. Asa man ka ana? Gidumtan man. Mo nang kay gidumtan man sa Ginoo, muna nga kung ang tao mohimo ini magkagulyan. Gasigi pong kagugot ana ba? Magmahoy kay nabubugs pista, purot ang kwarta, nakautang-utang kay naabay balaslon siya tong pikas barangay, mubalo siya paa. Nagkautang-utang, di gubot na, untay kwarta ani day, mangutang-utang ano man. Naarba tay balaslon. Kay gidumtan, nagkaingon-ingon ang kinabuhi ka utang-utang. Karon, tanaw na to, nganong gidumtan sa Ginoo ang pista. Unsa man day connection ani? Unsa may naas pista? Kani mo ni nagsulti ni. Sudan. Sudan.
wala ako mag-inom na may dili ang Diyos o ang pagkaon na gihalad ngadto sa Diyos. Pagkaon ha, gihalad sa Diyos. Gipasabot ko mao ang nagadtong gihalad diha sa mga larawan sa dili magtotoo. Gihalad ngadto sa mga yawa. Dili Yawa, no? ngadto sa Diyos. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong muinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo o sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kananan sa Ginoo o sa kananan sa mga yawa. Ito eh. Skip kayo ha. Sa oras to yun eh. Skip mo yun. Di man yun natin ni Matuis. Di mo ginato yung matuis. Pero, pare ko na makiksunan. Natay pamilya nga wala pagyod nga langkan. Ya, naabuta. Kuyong raputan nila. Maglisod kita ani og apply. Maglisod na apply kay maglisod ng tagkuha nila kimo kumpara dito. So, yung mga po sa Ginoo kanang sa hindi mo kaya na makunayag kog sa gyud. Og maka naapaw gyud makahanda pa yung pamilya kay sa amo gyud. Naay rason ba mag-reunion man og pastor mo kuna mo na nahalag gyud. Reunion. Sudindot man ang reunion kung iatol ang taong liwas pista o wala pag pista mag-reunion na. So kung paatol yung igsuon na pinumlubing itong saan mo kanil kasamog na yun ang madapit. Katong nakakalpas ko. Katong matol birthday ba na? Matulog birthday. Pista. O pista. Wala problema. Wala problema basta atilisan atol man. Ano mo isa ulog birthday man? Birthday man yan sa ulog. Di man pista. Oh. Di man pista. O di man ang pista kada tuig man nga Pista matungod. kada tuig yun. Yang birthday dire sa ilo kada tuig. Kusog man. Oh. Pastor, o kanang sa pista niya, naman kay silingan niya, tagaan ka, tagaan ka nang ikan ng pista nila, sundan. Ganun siya. Ngayon si Pablo nga na-spirito na lutos first. Kung dunay mo hatun niyo dito nga kuan na pista to atak ay sa Gulibari. Apan ayaw pulo pangutana nga gihalad sa Diyos. Ayaw. Ayaw pulo pangutana. Ha? Pagkita mo ato ka rin yung silingan ng pista. Adi na may mayo. Kinayuan na rin mo yun. Iwan ang desisyon. Iwan na rin. Iwan ang desisyon. Minista magkana. Pero kuan pag yun, ingin mo kaya yun, makaadto pa yun ka. So ayaw pugsa. Pero dili ko sigurado nga wa bagoy kasama moabot sa imwa kung imo jud maadto. Kaya ang pulong sa Ginoo giklaro naman jud niya. Di pa. Munang kana ko sakit-sakit lagi yun o lisod-lisod po. Nanginahanglan kita ni kuan sa Espiritu Santo usaon nato na paghimo. Lagi man yung instruction gilumtan ko. Nya na pa mo puni. Yung sa dito dog jud. Nanaan mga pagkaon ko na paingon dito siya wa. Grabe no? Ha? Okay, nga naman to nga mahitabo nga pagkaon pa yung dito hubog man. Hubog. Hubog din, kumbate. Away man yun, wag yung pista nga away hubog. Wag yung pista nga walay mag-away. Okay, tabo man na yun na, naghala dito. Yan siya wa. Dahil kanit, katong imbitaron ba? Nagkakaroon sa tinilin, naginipit. Isa ba as dahil rin. Last na ta, last. Ayaw ko mo pagsimba o laing Diyos kay ako si Yahweh. Oh, Abong buwan. Apo buwan. Ako Diyos ng abong buwan. Ayaw ko mo paghimo bisan unsa kasabutan uban sa mga tao sa nasod na inyong atuan. Kay sa igayon nga nagsimba sila sa ilang mga Diyos o maghalad og mga sakripisyo. Dapiton kamo nila o matintang kamo pagkaon sa mga pagkaon nga ihalad nila sa ilang mga Diyos. Iklaro na. Patintal ko ta pagkaon.